Anak, pamina ka teacher ha. Pag kasabaan ni teacher, saan ganito? Gabon, Daddy. Gabon, very good. Hinay lang ha, hinay lang baktas. Kana kana, hinay lang Joda. Nak, amping tabok sa dalan ha. Dili mo tabok kung walay truck. Okay, Daddy. Angel, pag binutan ha, tanong eskwela dito, mamino kang kay teacher. Sabot. Daddy, Daddy. Puno na akong pamper. Puno na yung pampers. Okay, kaya wala kami kwarta sa daddy. Hubuan lang na tapos ipagpag sa pader. Okay? Okay, Daddy. Tama din nak, nakalimot ko sa imong mas. Pag mas yun sunod, kay malali ka gwardya. Alala, nakalimot ko si mong mas. Uy, Tin! Bakla! Nakipalila sa imong anak. Ako ang friend si Butin, tapos iyang anak-anak si Angel. Di ha. Angel, dili ha, di manghilabot. Tin, ang mga bata tin marag magbugna ginitin. Normal na sa mga bata bakla, magplay ra na sila. Kabalo ka ka na akong anak. Di na ako naging palamukan, Tin. Kay palangga kay na ako na. Parin sa akong alaga. Tapos gigatas pa gid ako na. Da, kuyawan mo. Kanay mo alaga ti palangga kini mo na. Uy, palangga ka na ko na. Diba? Pagkita mga parents, wala gina to na ginapalamukan kay palangga gina to sila na, di ba? Akong anak! Yun sa lima ko lagas! Ngayon kami nakakabantay na kapakwa! Ayun yung tumilag din! Wala mga iro, nag-away. Ganun mga baba kami awit sa mga bata! Ano nga natin? Imong anak mo nagpitbull ako na una! Ay, waka na guna na si mong anak. Tanawang ulod ako kayo. Sabi gusto ni mo, Ten! Imong anak ko akong anak, Ten! Pareha pangit, pero mas maot imong anak! Ingana ra na ko anak, pero tarong na pangutong. Tanaway mong anak, may buot. Kung si Waybot, bintahan na kay makalitok! Imong anak, di dyan makalitok! Daddy, good shit. Anak, anak, anak! Litok ra gud nak, istorya ra gud nak! Daddy, pangit. Awag, sabay na kasi mong anak. Bantay la ka pa ulit, bravo na lang yun tika! Ikaw ba, di dapat ka magapila-pilog awit sa mga bata. Mura po kang may buot. Sino kang katawa diha? Bullshit, tignan mo! Ay, si katawa ha? Tino! Tarawang matatin! Nag-adjust! Tingala mo din yung talent bakla. Tanawa kong anak, Tin! Tanawa kong anak, Tin! Dali! Nasa man yung anak bakla? Tin, nakalimot ko sa tambal, Tin! Kung di siya kainom. Manungga nagkalit! Patay ang bayo. Dagom!